the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, dark angel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ning santos nga misa, magampo kita alang sa dali nga pagtapos sa pandemya nga dala sa kagaw nga guruna nga nagsakit sa kalibutan, ang atong Ginoo Amahan muayo sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan ngadto kanila nga naghago sa pagpuo niining kadaot. Mutabang ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug magdala sa iyang gingharian sa langit ang tanang mipanaw tungod niining pandemya. Ato sa minumduman ang mga katuyuan ug petisyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita ning pagsaulog ning santos na misa. Sa
Kaluan kita sa Diyos na mahagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Diyos na mahagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipan sa sala. Itugot nga maluwas kami pinagi sa among gipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon, o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, o magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya, ang Ginoo atong kaluwasan. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon ng katawhan, dili na manumpa sa akong ngalan. Ingon nga buhing Dios, nga nagkuha sa katawan sa Israel,
gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa kungalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel, gikan sa nasod sa amihanan, o gikan sa ubang nasod, diin ko sila patlaagi. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang kaingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukumang hari, ug sa imong katarong ng anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak uban sa paghukom. Luwason niyang kabus nga tao kung mosangpit siya, ug ang nag-antos kung wala kayo'y mutabang kaniya. Maluoy siya sa maubsanon ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Daigon ng Ginoo ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daigon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapununta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kaigpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan.
sa kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesu Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug moingon, Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og muanak og lalaki ug ngalan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan. Karon na niya kita sa ikatulong kadlawon o buntag sa atong misa o atong misa de Gallio. Sa atong ebanghelyo nga igsuon, atong nadungog ang pagpahibalo sa anghel ngadto kang Jose. Kung tanaw nato ang there are daghan og mga annunciation or announcement ang Ginoo ngadto sa mga nagkalain-laing mga persona sa gitawag nato sa pagkatawo ni Jesus. Nadungog nato si Maria na ay pagpahibalo. Ang atong nadungog sa ebanghelyo karon ang pagpahibalo ni Jose. Maigsuon ang banay ni Jose, ni Maria ug ni Jesus. Ningon nato nga misteryoso kayo ni nanapurma. Ang pagmabdos ni Maria, ingon nato shocking sa parte ni Maria kay wala man siya lalaki nga nalambigit sa iyahang pagmabdos. Si Jose nagiingnan sa Ginoo pinaagi sa anghel niingon nga ikaw mahimong amahan sa gisabak ni Maria. Kinisad ingon shocking sad kayo nga dako kaayong ingon nga dako kayong panghitabo sa kinabuhi ni Jose. Ug usahay mga igsuon kung tan-aw nato sa mga dako nga panghitabo sa kinabuhi, usahay dili nato ingon nato ma-contain or dili day nato masabtan ang nahitabo sa kinabuhi. Ug mga igsuon na ay tulo ka butang na si Jose na gipaambit sa atoan na nindot natong pamalandungan ug nindot sa natong sundon. Tulo ka hiyas. Una, si Jose, kung tan-aw nato, pinaagi sa damgo, gipahibalo sa anghel, mingon nga ikaw, imuang adtuon si Maria ug imuhang pangasawon. And kung tan-aw nato sa konteksto ni ini, una risgo man kaayo ni. Kay dili man siya ang amahan sa bata. Ug sa tan-aw nato siya mga igsuon
Wala siya mingon na masabti dayon ang plano sa Ginoo. Ug unsa may gipakita ni Jose sa kadako sa nahitabo siyang kinabuhi na malandong siya. Patience is a virtue that Joseph would like to impart to us, maigsuon. Nga bisan og unsa kadako sa hakit sa kinabuhi, wala din siya mo decision out of his emotion, out of his anger, or perhaps out of his frustration. Kita ra ba usahay mo desisyon ta, anha na mo desisyon kung kita naa sa kalagot. Ug usahay diha nata magmahay, ikahuman na nato ug hatag sa desisyon. And here Joseph is teaching us that the value of patience is very important in understanding the blessing of God. Ang grasya, dako ang kaning grasya, ang gipahibalo sa anghel. Pero wala masabti ni Jose. Pero ang unsay gitubag ni Jose sa kaning dako nga hagit siyang kinabuhi, ang pagpamalandong, ang pasensya. Na kini wala pa din hisabti na usa din ni kadakong gasa. Pero siyang kasing-kasing kini kay gipahibalo gikan sa Ginoo, magpaabot ko kung unsa yun ay ang tinibukan nga plano sa Ginoo. And that's why sometimes the value of patience is so important in our lives. We don't make things happen out of our burst of emotion, of anger, or frustration. No, kay kung tanaw nato, very frustrating man kayo na ikaw mangamahan sa dili nimo imuhang katungdanan jud na. But Joseph, no, sa gingogay na siya plano, silently wanting to divorce Mary. Sa hilom iyahatang bulagan si Maria. Pero maigsuon, wala dayon ni gibuhat ni Jose. Nagpaabot siya. And the message of God entered through a dream, pinaagi sa usa ka anghel. O didto gipasabot, gipahibalo, o didto nasabtan ni Jose ang plano sa Ginoo. We need patience in our life. Kinahanglan tag pasensya, kinahanglan tag mamalandong, usa ta mubuhat sa mga butang. Kay ana basin sa atoang pag-ingon nato, pagdali-dali sa mga butang, magmahay ta. Mao nang si Jose nagtudlo sa ato na ang pagpamalando, ang pasensya, importante di ay. Ang ikaduha nga butang na ipakita ni Jose sa ato nagnindot natong pamalandungan na sa tanang niyang desisyon, iyahang gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Naa siya iyahang kaugalong plano. Diba sa inyo, nagganahan siyang bulagan sa hilom si Maria para dili mapakaulawan ug sila para dili sad ingon nga dakog skandalo. Pero unsay gibuhat ni Jose, iyahang gipaminaw ang mensahe sa Ginoo ug iyahang giduman. Naasay kaugalong plano, pero usahay ang plano sa Ginoo misteryoso kaayo. Nganong ing-ani man na paagi, usahay makapamutan na bayata, Ginoo na tagai kog inong ani nga butang. Tagai ko og blessing. Pero ang niabot dili man mao. Usahay ang pangutana, unsa may atong isanong? Mureklamo ba ta? Kita ba maingon nga Ginoo dili man ni mao akong gipangayo? Usahay nga tumapay ampo maigsuon dili parihog ATM machine. Na kung unsay imong ipindot maoy mo gawas, dili. Usahay na ikaw galingong plano ang Ginoo. Nasukwahi usahay or usahay gali dili maayo para nato. Pero sa kinatibuk-an, maudya ini ikaayo ug mas maayo pa
kaysa ato ang plano. Ug mao ni gipakita ni Jose, naa siya kaugalingong plano, naa siya laraw para sa iyahang huna-huna, naa siya laraw. Pero when the angel came, ni adto anghel ug gipahibalo ang kabubuton sa Ginoo ang iyahang gisunod. Nasa iyaha di ay laraw, nindot to na motivation. Na ang laraw ato, ingon nato na out of concern for Mary. Pero may mas dako di ay laraw ang Ginoo na mas ikaayo, dili lamang kang Maria o kang Jose, kung dili para sa karibok ang katawhan. It's a greater purpose. And sometimes this purpose, dili dahil mahisabtan. Mao ta mo balik ta sa unang iyas, importante ang pasensya. Ug sa iyahang pagdesisyon, ang giya sa kabubuton, ang iyang himong giya ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ug ang ikatulo nga hiyas na gipakita ni Jose, iyaha kining gipuy-an. Iyaha kining gilihok sa iyang kasing-kasing pinagi sa buhat. Na ang pagkaibaw niya na mauni laraw sa Ginoo, sa gingon pa sa Ebanghelyo, sa pagmata ni Jose, iyahang gituman ang sugo sa Ginoo. Our prayer should end with action. Should transform us into a better person. Should concretize in a way na ang kabubuton sa Ginoo makita sa buhat. Uma dining makita nato ni Jose. Dili lang siya na malandong, dili lang siya na minaw sa kabubuton sa Ginoo, kung dili iyaha kining gipuy-an. And this is the kind of witnessing that Joseph wanted us to share, my dear brothers and sisters. Na diha-dihay sa atong pag-ampo, matagaan ni dako nga katuturan, dako nga kahulugan, ug maingon nato naay unod ang atoang mga pag-ampo, ang atong debosyon kung kini makita sa atoang mga lihok. Kay kung wala ni, tanan siguro atong pag-ampo, ang atong ginulbina, mga sentimento lang ni sa atoang kasing-kasing. Ug dili ningon nato na dili ni hingpit, kay dili man makita sa lihok ug sa buhat. Mao nang ang pagpahibalo karon ni Jose sa atong ebanghelyo, nag-awhag kanato og tulo ka butang. Pamalandong pasensya, ang ikaduha, ang ingon nato ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, ug ang ikatulo, ato ang gipuy-an, ang napaminaw o ang mensahe sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Maigsuon sa panahon karon sa pandemya, daghan man jud kay ingon natong shocking kaayo nga nahitabo. Na usab ang atong kinabuhi. Sa una manimbata, pwede ratang magsikit-sikit. Karon badlungon ta, ayaw pagsikit-sikit kay dili na pwede. No? Diri sa Santo Niño, pwede ra kaayo tag mulapas og 1,000. Pero karon kinahanglan limitado. No, daghag na usab shocking sa ato ang pangnimalay, sa ato ang adlaw-adlaw na panginabuhi, murag dili na ta komportable kung mugawas tag balay na walay face mask, di ba? Murag party na gyud na sa ato ang adlaw-adlaw na routine. Shocking. Sa una dili man ni nato wala man ni nato ginahuna. Pero karon mura og dili na nato dili makompleto ang adlaw kung dili ni nato madala tong face mask or atong face shield kung kita manglakaw. Dako kaayo nga kausaban. Pero siguro ang atong ebanghelyo ug ang mensahe sa kinabuhi ni Jose para kanato nindot pamalandungan. Na usahay
dili man tanan nato masabtan dayon, makapangutan nata, Ginoo nganong kaniman ang nahitabo sa 2020. Nganong kaniman ang nahitabo na naabot pa ning kagawa nga daghan man kay natektuhan. And let us go back to the image of Saint Joseph. Ang imahin ni San Jose na siya na malandong bisan sa dako nga ingon natong revelasyon sa iyang kinabuhi na usahay dili din masabtan. Pero ang iyang gisunod ang kabubuton sa Ginoo. O kini iya kining gipuy-an pinagi sa iyang pagsaksi diha sa iyang kinabuhi. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa maigsuon, hinaot nasa pag-abot kita nanganda man ta sa Pasko, hinaot na ang batasan o ang hiyas ni San Jose na atong nadungog sa Ebanghelyo, mahimo sad natong giya sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi. Manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa Dios nga nagtugot sa iyang anak nga maisama kanato pinagi sa masunod-tanong pag-atiman sa mga bulahang Jose ug Maria. Sa tanan natong isulti, Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo Jose, mga kaparian ug liyoso nga kanunay masinugtanon sila nga mosanong sa mga tahas sa ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Ginoo luwasa kami. Alang sa tibuok kalibutan, ngang tanang kanasuran magsunod sa mga balaod, pinasubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nawad-an sa paglaom, tungod sa ilang mga mabugat nga suliran, nga mahupay sila, pinaagi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, nga sa kanunay ato kining huptan nga malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa tanang katuyuan o pag-ampo sa mga pilgrims o gibutos ni Senyor Santo Niño. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa kalinaw sa tung nasod o sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga nagamumaw, nagatiman sa mga masakiton. Tagais sila og kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga tao nga napabilin sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay, nga unta magmadasigon sila diha sa kalipay ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga tao nga gitagaan og gahom sa pagdesisyon sa tanang level sa katilingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panerbisyo sa komunidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga nangamatay ug sa mga nagsubo sa pagpanaw sa ilang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, mahupay unta ang ilang kaguol. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. O Dios dungga nga among mga pag-ampo nga gihalad namo kanimo ug himua kaming masinugtanon kanunay sa imong kabubuton niining among pagpuyo sa kinabuhi nga gipinasubay sa kabubuton sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa Pasko, kami
Maiksun, pagkamubaran aking sakripisyo, dawaton unta sa Diyos Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo, ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag ko himaya sa yanganan, alalusab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O mga gaho, makapuypoy unta kanimo Ginoo, ang mapausanon namong pag-ampo og sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ali ug matangan. Santos na mahan Dios nga tunay mga gahom sa tanan, angay matarong gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siyang nagpuno kanunay sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob sa among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayin. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasaki sang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siya matinun-an og maingon. Dawatay ang matanan og kana kay kini mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pagusaw. Mihatag nini ngadto siya matinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na yula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan na matubang og malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga namahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumod nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga yangbana, uban sa mga apostoles, uban nila San Agustin ug Santa Monica, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan natong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atuang manunubos. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan.
Ug sibos imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kani. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait. Kini mong kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Kita.
Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angay mga pasidungog sa umabot nga pangilin sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipi kami sa panggubatan. Tabangi kami batok sa mga panlimbong o magpagsulay sa yawa. Badlunga siya pinaagi sa gahom sa Dios. Mapausanon kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa kanang kasunduluhan sa langit. Ngay muntang ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot sa kalibutan, aron sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Maria, Reyna sa mga angheles, Iampo mo kami. tanang mga anghel sa langit, Iampo ninyo kami. Benisyon sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagadayeg kami kanimo tungod kay imong ipadala imong espiritu nga ni sa mo makasing-kasing aron pagtudlo ka namo sa pagampo. Bendisyon ni kining makahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit ni ini aron makatabang kanamo alang sa kanasing-kasing maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa mong kinabuhi. Ang tanang pagdayog himaya alang kanimo amahan pinaagi ni Jesucristo among maluluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. manglingkod palihok. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga importanteng pahibalo o mga pasalamat. Una, palihog mintinahon nato ang pagpatuman sa health protocols, sama sa physical distancing, pagsuloob og face mask, og face shield, og pag-sanitize. Ikaduha, sa ato unyang pagpanggawas, maghinay-hinay o magpasensyahay kita. Dili ta magtinukmuray, ug kanunay tang magbantay sa atong gilayon sa matag usa, alang sa physical distancing, dinhi sa sulod ug sa gawas sa Basilica Compound. Ug ngaining bahina, gikan sa kinapungkayang bahin, sa kinatibuk-ang Kaparehang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño, among timos, kinasingkasing, ugway kinutubang pasalamat, sa tanang nakatampo sa kalampusan sa atong Misa de Gallo, nining ikatulong adlaw sa nobinaryo, pagpangandam alang sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Ngadto sa atong mga mass sponsors, sa tanang volunteers, lectors, cantors, choir, Eucharistic ministers, gift bearers, security, personnel, Basilica Pilgrim Assistance volunteers, police o barangay force multipliers, o kanatong tanan nga niya karon, sa kanila o kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug malalain kaniyo ang Diyos na magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos na Misa, dadto nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong pakpak atong Ginoong Dios.